Bilangkad, uy. Ay, para sampak. Siya, may natutoy. Gitilapan, sa kigol. Gitilaan. Ilam sa itlog. Sige, lolo. Bullshit! Unsa ang pinakalamig nga posisyon kung matulog ka? Bilangkad o tuwad? So nato diri karon klase-klase nga tubag ato ang masaksihan karon diri sa Walwal Resto Bar. Ako si Papa Rocky sa Facebook page ng Kaplodi. So unsa man? Tara, let's go. Duin. Kasi pinakalamig nga posisyon, tuwad o bilangkad? Dog style. So nganong ganahan magagtuwad? Ay, para sampak. Maguna-una sa ako, murag dugay-dugay na ba ito? Ikaw gipatuwad o nakigipatuwad? Naigipatuwad, buwa. Gipatuwad. Sampak, oy, buwang. Ritso. Romansa sa babaw, padulong ubos. Gikan sa babaw, maginainay ka padulog sa tunga-tunga, tapos padulong ka ubos. Siyempre, para malamian ang kuan. Mutuwad na siya na. Ay, dili pa. Depende na na kung sa isabot sa kuan. Imong ka-partner o musugot ba siya o unsa ba? Nabay panahon nga ikaw mo inituwad? Wala. Lagi yun. Kung sa oras ang pinakalamig nga tuwad? Alas 2. Rimad. Tiguman. Pila lang katuig nga mayuyab? 5 years garo. Nagapamayot ka? Mga ano yun. Kano sa lakalas nagapamayot? Nag-adlaw. Pila yung budget nimo kung mamayot ka? Depende rin sa sabot. 1.5 garo. 1.5? Kasi may mutuwad, ikaw o siya? Asya yun. Siya may tutoy. Siya may tutoy? Oo. Unsa kalami mo tutoy ang bayot kumpara sa babae? Lami garo ang chicks garo. Sa yung minsay naman sa mga bayot nga bungoton. Balbasin niya para wala height. Kapila ka mamayot sa kasimana? Kalima siguro. Sa tapos sa mga bayad day, tubi-tubuin po niyo gamay kay bro. Maipit binibinte. Hindi nalim magpatuli. Butyo, pila edad? 28, wala asawa. Huwag kayo asawa, kinsa man imong kuyog? Akong kabit. Sa may lami, kabit asawa. Kabit. Pero yung lamia. Yung lamia, so kay grabe dyan mo tirada. Yun sa kapagtirada niya? Gitilapan, sa kigol. Sa kigol? Kung magtilap sa kigol, sa sunod na pod. O say paminaw, gitilapan imong kigol. Huwag gawasan tirahe. O say pinakalaming nga posisyon para sa imo ha? Bilangkad o tuwad? Tuwan, dala kigwa. Dala aking semana. Ganahan jud kag tuwad. Ganahan na lang. Na-try na mo nga ikaw mo inituwad. Butchok, kinalan mo tuwad ka. Sugot ka. Sugot na lang. Nganong tuwad man? Parang naikong tungol. Nathan, 32. O say pinakalaming nga posisyon, tuwad o bilangkad? Bilangkad. Madra panan. Kisa ni bilangkad, ikaw o siya? Siya. Kano sa ka last ni bilangkad? Pasko. Pasko. Alas 3 na to eh. Ikaw ni tuwad. Ako. Bago ka matuwad si bato mo. Tanan, gibuhat. Isang klase nga buhat. Gipalamian sa. Giusan mo pagpalami. Gitilaan. Ilam sa itlog. Nga na magsugod magkasilaom sa itlog. Para di mo tugpang lubot. Kung magtila sa itlog sa sunod. Ang notch. Notch. Deep, uy, alangan. Nganong lami ang deep throat? Para masatisfy po siya. Abot tilaok, oy. Ay, kaya ra kayo. Mutulon ka, muluwa. Kung gusto niya ipatulon, tunlon. Okay, sugod ka sa ubos. Ugumon. Ugumon. Dalira kayo na. Joanna. Nakayuya bola. Naa. Pilan mo katuig? Basta 6 months pa meron basta pagkita kay sobra na year. Kisa nagagasto, ikaw o siya? Both kaming duha. O say sikreto para magdugay ang relasyon ninyo? Chupaon do. Napala chupaon nga sa magsugod sa ko. Asa ka magsugod? Kasi sikreto para maganahan siya. Kung unsa yang murag feel niya nga murag makapa-satisfied niya, mukha lang boton. Matulon ka, muluwa? Saya wala pa. Yung dili ko lang. Once nakatry ko, then sa another guy, pero masaya sa kong uyab ka na wala. O say lasa pag nakatulon ka? Hindi no, kung tubig ito na yun. Kala, wala siya, tamis-tamis na palat-palat ako na balo. O say timailan na ng lasaw? Sige, lulo. Siglo. Kanang lapot o say timailan ng lapot? Ingin na mag-tubig, Charles. Hindi na magdawig. Ang lasaw kay? Sigmaling. Kasi pinakalaming ang posisyon, tuwad o bilangkad? Bilangkad, uy. This month, ay, wala na ay. Silang balay, kami rando ang nabilin. Mga anay kayong bilangkad ay. Romance. Kasi una mo romansa siya, ikaw. Siya, uy, bilangkad. Nganong bilangkad man ka? Masatisfy man ko, feel ako maabot sa panubigon, Charles. Di ba mag-abot yung itlog? Di man.
Wala mo kung itlog. Wala ka itlog. Pili budget. Budget for? Paputol mo sa itlog. Di alam na sa sunga. O sa'yo pangalan, sir? Nonito. Pila edad? 40. Unsa ka mo dalag relasyon? Laban, kiring niya. Siyempre, ako siyang ginahatagan og atensyon maskin unsa na ako ka-busy. Hatagan gyud ako siya atensyon maskin gamay lang nga oras. Hatagan gyud na ako siya ha. Unsa man ka kumigugmat? Imo na ako ang best para siya nga masatisfied siya. O sa'yo pinakalamig nga posisyon? Tuwad o bilangkad? Side pocket nga kuha. Side pocket nga stock ball. Ganun sa lang ka naka-side pocket nga stock ball. Long years na. Asa man yung Paris na eh? LDR. LDR lang. So, hindi palad. Oh. Bullshit! Okay ra po. Nasanay ra po ko. Nasanay ra. Nasanay na kasi maggamot. Dili poy-poy ang bugton. Di mo po kay hamlay man. Sa ko ang my loves na. I love you so much. Appreciate na ko tanan ko imong nahimo sa ko ang I love you. Basta kay I love you for the rest of my life. Kung mauli siya, sa'yo buhaton nimo. Laban care dayon mulib ko sa kontrabaho for how many days. Akong panigamutan nga akong tanang attention ihatag na ko siya ha. Asa mo siya dalon? Sa mabugnaw nga dapit, of course. So much love. Sangko sa langit, tulay makatupong langit og yuta. Ang mga pangutana nga makaibot og tunok nimo mga Lodi. Ako si Papa Rocky sa Facebook page nga Kap Lodi. Na ako diri sa Walwal Resto Bar. Nagkasalamat sintanan, palugog share and comment. Itag ninyo inyong kailang ang kusog mo tuwad o kusog mo bilangkan. At ang inasad ko sa inyong lugar kung asa ta mapadpad. Sa ko sa akong barkada, player o kuan bansawang tanan taga-Tiguman. Shoutout dahil sa Aguilar family tapos Olayer family. Basta mo na to. Shoutout ko sa akong mga tropa. Shoutout ko sa akong mga barkada. Labi na karon si Marky Porca. Shoutout ko sa akong mga tropa pips di IP Marcy Dabsor, Digos Chapter, Team Awol. I love you guys. Thank you so much sa tanang nag-greet sa ko ang happy birthday. I love you all. Welcome to Walwal Resto Bar. Dali mo dire, mag-enjoy ta. Ang open na to dire ay 5 p.m. to 2 a.m. Na atay mga pulutan, barbecue, balot. Gwapo ang ambience dire sa Walwal Resto Bar o malingaw gyud mo. Diri mo makakita sa inyo ipangita nga forever. Request lang mo kung sa inyo ipaloto, andami mo loto sa inyo og mo serbisyo. Laag mo diri sa Walwal Resto Bar sa Barangay Tiguman, diri lang pa straight sa Igbit.